Okay, so niya tayo ng pahibalo sa ato mga senior citizens. Ang inyong mga pensyon, kato mga pensyonado bitaw, ang kwarta, nanas inyong munisipyo. O ato nang giklaro gyud ha. Ang mag-distribute sa inyong pensyon, ang munisipyo na. Ambot sa ubang lungsod, di ko kasiguro. Sa ubang lungsod, naiuban, nagpabilin nga ang DSWD gihapon ang mag-distribute sa inyong pensyon. Katong sa munisipyo, na may ilang paagi lagi nga maniguro gyud sila, kay kwarta gyud na. So, siguruan ninyo ha, inyong ID, tanan, mga kinahanglanon. ID o katong dili na maka adto dito o asa ang pagpanghatag sa kwarta, pagsugo na lang mo. Doon ay porma ni ana, authorization. So anda man ninyo tanan ha. Ang authorization pangita mo inyong kasaligan nga mo'y mukuha sa inyong pensyon. Ayaw po tong na may daghang nahitabo. Si Lolo Pananglit, di nakaadto dito sa barangay hall ba asa na ang atos barangay covered court at manghatag dito, di nakaadto sa lolo kay agtuhod iyang gisugo siyang apo. Apo, kuha pensyon dito apo, nilabay na lang ako sa kasiman na ag pensyon wa pa mo abot ni apo. Wa pa mo abot ni lolo. Wala na, paniguro mo ha. Kanang authorize ninyo, kanatagaan ba ninyo authorization nga may mukobra sa inyong pensyon, kanang kasaligan yan ha. Dili kay inikobra, hindi na magpakita. ang senior citizen din taon, sige paabot. Sarabas apo. Ang isang pensyon nga, naurot na. Sige. Nanang kwarta ha. Nanang kwarta sa munisipyo, kumplitohon na lang. Buhatan mo nag-payroll. Kumplitohon na lang. Ang inyong hapod, ang inyong ID. Siguro ang gininyo ha. O dili na mo kapirma kay kurog-kurog na ang mga kamot, ay magpabuhat mo laing ID. Nga tamark na lang ha, tamark. Importante yun na, nga dili magka problema sa akto na. Akto na magka dipo-dipo o, ha? Okay, so naana ang kwarta. Ang paghikay na lang sa payroll ang kulang. So seniors, ha? At least, ha? Ginagmay lang gihapon. Ginagmay lang gihapon kay wagin matuman. Porbida po ning atong gobyerno lagi usahay. Matuman katong usa ka libo balaod na ba yan na usa ka libo gidunta ang inyong madawat na sugod karon tuig 2023 ay naunsa ay ba ningon man ang Department of Budget and Management nga di sa mi kahatag kay jamoy kwarta. Sakit sa gobyerno usahay, di puntanan. Magbuhat og balaod. Og i-implementar na, diyan mo'y kwarta. Pare-pareho na sa SSS. Senior citizens gyapon ang nagreklamo reklamo gitin taon. Diba? Kung SSS pensioner ka na, natural, retire na ka. Senior na ka. Nya, kumusta man? Katong dagdag nila. Abalaod na. Nga, dagdagag 2,000. Pasabot ba, dugangan ba? Dugangan ilang pensyon o 2,000. Balaod. Aprobados presidente. Karon. Pagpatuman.
pagpatuman na sa mga balaod nga dugangan ang pensyon sa mga SSS pensioners. Kumusta man? Niingon na pong DBM o ang SSS. SSS dili DBM. SSS. Ikaw galingon man ang kwarta sa SSS. Ingon ang SSS ug mag-implementar mi og 2,000 increase, mahurot among kwarta. So, ingon ang SSS, dividendo sa laman. Tagaan sa laman mo sa kalibo. Karon ang sunod. Ang ikaduhang sa kalibo. Ay natural. Sa may mahimo sa pensyonado, dawat nga way kusmod. Karon, asa man ang ikaduhang sa kalibo? Nga 2,000 man lagi ang dagdag. Ang increase ba? Usa ka libo ra may gihatag. Asa man ang usa ka libo karon? 2023 na mga higala. Wa gihapon. Ginawa. Ya, senyor. Ayaw na magkonsumisyon na nagod, pastelan. Moral na konsumisyon na ninyo. Ha? Huwag na mo mga anak, mga apo nga, nanay mga trabaho. Pahinom-dumin na sila. Hoy mga anak. Ako'y duyan-duyan ni mo. Nabuktot kong panarbaho para maka-eskwela mo. Nya karon tigulang na mi. Bisag pamalit malag diaper, di mo katag. Hoy mga anak, pastila na mga anak. Hoy. Adyaw pagsalig nga na pensyon si tatay, nanay. Pila na ba pensyon? 500 bulan? Maigo bago na? Pastila na, og na ay mga anak ron nga minaw. Si nanay, si tatay, sumasalop na ang ilang adlaw. Pila na lang ka mga bulan, katuigan ang nabilin sa ilang kinabuhi. Unya, kamo, kamo, naamo karon sa inyong kahimtang, kung kamo mga naada ang nagpulaw, kinsa ang nagpaaga sa singot, aron maangkon ninyo kanang kinabuhi karon nga kaharuhay. Nakapangutana ba mo? Bisan makausaman lang. Si nanay, si tatay. So, ingon ana ang kinabuhi. Ipakita nato ang atong pagmahal sa atong mga ginikanan, na karon tigulang na, aron ang atong mga anak nga nagtan-aw, ingon ana sad ang ilang buhaton, kung kamo moabot na sad sa inyong pagkatigulang. O ganyan lang ang buhay. O kung sa itong naipakita, sundugon sa itong mga anak. So ipakita karon ang inyong pagmahal sa inyong ginikanan, aron makita usab ka na sa inyong mga anak, ug puhon-puhon sa inyong pagkatigulang, kamo na sad ang alagaan ug amumahon sa inyong mga anak. Si nanay ug si tatay, madugay og sa madali, mobiya na kanato. Panggaon nato sila, samtang ani apak karon. Okay? So, niya awit. Ohoy, nindong ta. Okay, pakantahan ninyo spread amora. Kaya kay kanta mga higala nga ako, kung gibuhat ag litra nga Bisaya. Pahinungod na ako sa kong nanay ug tatay. Nawa na. To na gidin taon. Ingon na maning kanabuhi. To na, niuna na sila. Pero ang ilang handumanan, di gyud na ako malimtan. So ni akong awit mga higala. Jenner, ready na ba? Awit nga akong pahinungod, panawagan sa mga anak, pahinungod sa akong mga ginikanan nga tuwa na sa laing kalibutan.
Salamat kistanan. Dahil mo pagmahal na mo, pag-atiman na mo imong mga anak. Dahil salamat ma. Mama, I miss the days when you were near beside me. Mama, those happy days when you were near to guide me. Safe in the glow of your love, sent from the heaven above. Ang mga ginikanan sa Kanulaw, Hagna, Bohol, si Papa Boy ug si Mama Bibiana, usa ka anak nga kanunay nagahandom sa iyang mga ginikanan. Bisan tuwa na sa layo, si Ma'am Jennifer, ang iyang gugma ug una-una ana gyapon nagpabilin diri sa iyang mga ginikanan sa Kanulaw, Hagna, Bohol. Tuwa na si Ma'am Jennifer nagpuyo sa masayop sa Michigan, USA. Sila sa iyang kapikas, si Sir Jeff Grow. At agkaroon ko niya, mubakasyon sila sa Bohol aron makauban ang iyang mga ginikanan. Okay, salamat kayo. Salamat sa kanunay nga pagpaminaw. Of your tender embrace, oh Mama, until the days when we're together once more. I live in these memories until the days when we're together once more. Oh Mama, once more. Happy birthday, ma. Maluwag na damit, nakatali ang buhok, at madalas din Okay, salamat kayo. Unya, ning nabili na tong pila ka minuto ato manigigahin ang atong last 30 minutes nga portion sa mga balitag impormasyon. buhay ng iba ang iyong nilalahat. Okay, alang sa mga senior citizens nga palangga nato, of course, palangga nato ang atong mga senior citizens. Nya katong nakadumdum mo atong mga libre nga tambal bitaw sa niaging administrasyon, di ba? Libre nga tambal sa inyong mga maintenance, mga senior citizens, no? Ang maong ordinansa mga higala sa paglingkod ni bagong gobernador nga Aris Umentado. Giusob karon ang maong ordinansa nga ang inyong mga tambal libre nga tambal adto na makuha ninyo sa inyong health center. Dili na pareha kani adto bitaw nga mudong pa mo sa district hospital, ang taga Doyro mo ari paghagna, taga Gindulman mo adto pagkandihay. Layo kayo mo biyahe pa ang senior citizen. So karon giusob ang ordinansa atong paaboton ma-implementar na, no? Adto na kuhaon ninyo ang inyong libre nga tambal sa health center. Dili ni ordinaryo nga mga tambal, ha? Kay og kanang moingon ta tambal sa high blood. Ay naamay daghan na barato ra man ang tambal sa high blood. Naama center tele na. Almodipin, sana.
losartan, unsa man na diha. Pero kining libre nga tambal mga higala, kanang resita gyud sa inyong mga sakit, resita sa doktor, inigpalit ninyo ana, ha? Ang pamaagi ana, ang provincial government mao'y mubayad anang inyong tambal nga inyong gikinahanglan gawas anang mga ordinaryo nga losartan, almodipin, unsa pa nang para sa diabetes, kani mga talagsaong sakit nga atong paliton. Nya, malagi na, wa na magitain ka. Tinood na, mga senior, bisa pag naipensyon, adi yun maigo. Muna ang tuyo sa provincial government nga matabangan atong mga senior. So paabuta lang ha. Ako nang i-announce diri. Ganit tingali karon, basig nawahi ko, duaw mo sa inyong health center. Pangutana mo nga doktor o nurse ba? Nagsugod na ba ang libre nga maintenance nga mga medisina nga gikan sa provincial government? Ha? Kaya og nagsugod na, uy, ato nang pahimuslan aron maka lingkawas tags daghang gastuhonon og senior citizen nata. Di ba? Pero tig yung daghan oy gato sila hayahay nakaretiro na ka ay nisamot. Nisamot. Basta mga apo na to. O sa ana pang mangayo na to. Lo, paliti ko cellphone lo. Ana ang iniismisan lang Sige. Marites, ika'y walang katulad. Okay niya, hinapos naman yung atong panag-uban. Balik ko na ako ha. Si Fred Amora, diri sa Radyo Hagna, Radyo Ubay, ug sa itong mga cable TV networks, makauban na ninyo pagbalik. Matag Sabado nga tanan. Rain or shine. Ulan man ka na og mainit pang, ha? Maning kamot ko na kamo makauban tungod kay kamo kanunay ang naghatag kadasig sa akong matag adlaw, no? You are the wind beneath my wings. Ha, kamo ang naghatag kanakog kabasgog matag adlaw. So Sabado ha. Sabado taas kayo atong oras. Alas 10 ngadto sa alas 12. At tangig yun ka na ninyo. So na yung tungura, pastilan ha. Diabot na ta. Diabot na ta sa tong oras. Una-una ko pagsalamat ang akong abti kayo nga partner karon. Salamat kayo Engineer Ronnie Ampo. Nya kauban sa namo si Engineer Renanti Bernas. Tanan-tanan atong mga kaubanan sa studio. So sa Radyo Hagna, sa Radyo Ubay, o sa tanang cable TV networks. Of course, pasalamatan ako ang atong President o CEO, Sir June Daniel, o si Ma'am Ligaya Daniel. Tanan-tanan, ang among supervising engineer, si Engineer James Daniel. Okay, so kinisipan na mo magpasalamat kaninyo o magadapit hangtod sa sunod Sabado pohon dinhin ang atuang tulumanon. Kumusta ka? Kaya pa ba? Bye-bye! Bye-bye, bye-bye, bye-bye.